Roger. Sino ako, Jen? Wala ko itiwa. Wala mo tuyo, ah? Nakapamagdos ka. Ubog pinduha ko, Jen. Kung hinungdan nga, tabo mo, mabdo siya. Punyod saon man ni Ron, ha? Nahanglan nga ako siya pakaslan. Kung dili, patay ko sa kaliwat sa babae. Kimulig yung giyosikan na 5 katuig na itong relasyon, Roger. Pero ako, sorry ka, Jen. Biar yung tinggal ito para susa-kusa. I'm sorry. Kaon na, anak. Busog ko, ma. Nak, ayaw siluti ang imong kaugalingon tungod lang sa lalaki. Magkakita ka paglain, eh. Mahal magod ako sa Roger, pa. O gianugunan ko sila katuig na mong relasyon. Kaya napunta lang sislain. Ako ba ikaw, linawang imong kaugalingon? Aron, malimot ka sa kasakit nga naabot sa imong kinabuhi. Ha? Muad po kas bakulod? O, ma. Maado ko silang auntie. Pagod sa mga dito. Magpawapas ka sakit sa akong dughan, ma. Pa. O kung sa gani, mubalik ko sa akong gitrabahoan sa una. Aron, malingaw sad ko. Ah, na sige. Magamping baya dito, ha? Mauda na hinungdan nga nibalik ka din sa bakulod. O, auntie. Aron makalimot ko si buhat sa akong ex na ko. Ana, sige. Pundo lang sa dinhi aron malingaw ka. Ha? Mabalik ka sa imong gitabahuan sa una? O, auntie. Ako suwayan og adto kon. Pwede pa ba akong makabalik dito? Oo, maayo pa aron malingaw ka. Why problema? Pwede kay kang mubalik din Jen. Salamat, kuya. Hoy, Chay! Ikaw na? Ako yung tao ni Chay. Unsa man, mubalik na ka din, eh? Mubalik na siya, Tricia. Ugma na siya magsugod. Maayo hinuon. Kay na, gimingaw na kay minimo, Chay. Uy, mo din na hinungdan nga, nibalik ka din ni Chay? O, Chay. Kay gusto ko makalimot na hitabo na ko, God. Sakto rasad. Sakto rasad imong gibuhat. Nga nibalik ka din, he, aron. Makalimot kas na hitabo nimo. Jen? Ya? Dali na good ka diyo. Yes, ya? Adto ako no si Boy Tebs be kung napabay dagang soft drinks kay nagkinahanglan og daghan si Sir Mike. Okay, ya. Uy, nga may kay gwapa nga tindira ba? Brad, ako nang tindira sa una. Nibalik na na. Uso ba daga pa? Daga pa na siya, sir. Og ako sad, daga pa sad ko. Ano ba? Mas ganahan ko sa pag-ul mong kauban siya. Chay, na gusto makiksulti nimo. Kinsa man, Chay? Si Sir Mike. Unsa may tuyo niya nako? Ay, ato ka lang, good. Okay na bito na kuya kay ato man ang customer ang makiksulti nimo. Salamat nga, nakikisulti ka na ko, Jen. Unsa ni mong tuyo nako, sir? Mahimo ba? Ayaw lang pagsira na ko. Mike na lang. Unsa ni mong tuyo nako? Diretso lang ka, Jen. Nagagusto ko nimo. I love you. Nganong nanguyab man ka nako? Ulitaw di ka. Minyo ko, pero buwag na ko sa asawa. Kung gusto ko na ko nimo, mahatag na ko ang tanan mo gusto. Klaruhan ta lang ka, ha? Wa ko mahangol sa imong kwarta. Oh, Og dili sa ko ganahan nimo, uy. Tiguwang na kaayo ka. Purayot na kay ka. Jenny.
O ding wa na magpakita si Sir Mike din he. Kay imo ding gibastad, Chay. Sayang nga, uy. Kung diri pa to nako, ako gitusog to. Mayo pag-imo na lang to, Chay. Unya, ikaw may nagustuhan. Di na natin mag-kiskot niya, Chay. Uy, kiwag ko'y gusto itong tigwanga. Chay, nabili ng regards ni mo. Kinsa man? Kanang trabahan ti sabag ang gitukod ng gasoline station ba? Ha? Kinsa may pangan? Si Christian. Tao po! Mauna siya, Chay. Tao po! Tao po! Hindi mo ba kami nakikita? Nasa harap mo kami. Uy, suplada mo naman. Sayang ang ganda mo. Kung suplada ka. Ano ba bibilhin mo? Gatas. Shampoo, tsaka Yossi. Pabili. Wait, may customer pa ako. Pabili. Ang kulit mo ah. Sabi ko may customer pa ako. Ano bang bibilhin mo? Ganun pa rin. Gatas, shampoo, tsaka Yossi. Yun lang. Tapos dito ka bibili? Marami namang tindahan dyan ah. Gusto lang kitang makita, Jen. Kilala mo pa ako ha? Siyempre. Nagtanong ako eh. Akin na yung pera mo. Hoy, ikaw ba? Ganun imo mong ginaminalditahan si Christian, ha? Ay, samukhan kayo day, uy. Bisan, daghan na kay kong customer, gusto niya siya unahon. Sige kag soko-soko anang Christian. Naarabay giingon nga, the more you hate, the more you love. Di na mahitabo, Chay. Kay dili ko ganahan ang laki, ha? Kay bisyuso kay dagway. Kay dagway ay taas kay buhok. Nya siga kay mata. Murag yung Tarsier. Oh, naunsa naman ka, Chay, nga nitaas man ang liog ni mo. Nangita kang Christian? Kinsang Christian? Si Christian good, katong Tagalog ba? Oo. Katong adik kay now? Yada ako kay mata? Ikaw ba nagkikay problema sa iyang mata? No, grabe ha, sa di mo manulti, uy. Tinuod man sad. Mo imo mong yung tripan iyang mata. Ano siya? Kuya Christian, hi. Kumusta kayo dito? Okay lang, kuya. Hi, Jen. Oh, iba ang dating mo ngayon, kuya. Nagpagupit ka? Huwag mo tignan. Thank you, Teresa. Mabuti ka ba? Napansin mo ako. Pero yung kasama mo, di man lang ako napansin. Kuya Christian, saan ba ang punta mo? Dumaan na ako dito, sandali. Pupunta na ako sa Bacolod eh. Doon ka na ma-assign? Oo. May bago kasing branch. Okay, kuya. Ingat ka. Kayo din. Ingat kayo dito, ha? Lalo ka na, Jenny. Ha? Mupauli ka sa inyo? O, Chay. Kadugay na bi ako nga wa makauli sa amo. Onya, mubalik ka din, he. Tanaon lang. Sige, sige. Pag-amping dito, ha, Chay? Salamat intahon nga nauli ka na, anak. Nagagay minimum na ko eh. Ako sa mapa. Ingaw kay ko ninyo. Unya, kumusta ka naman, ha? Wanay sakit ang imong dugan. Okay na ko pa. Nakamubuan ako. Maayo hinuon. Ay, kalamig. Tinis probinsya, uy. Bugnaw kayo ang panahon. Kinsa may ni text? Number naman? Sawin ako. Sayang. Umuwi ka na lang sa inyong probinsya. Hindi ko nasabi sa'yo na mahal kita. Oh, kinsa man ni? Akong tawagan, Bi? Pasensya ka na dyan, ha? Pinilit ko si Trisha na makuha yung number mo. Ano ba talagang kailangan mo, Christian? Ba't ayaw mo kulubayan? Mahal kita, Jen. Kaya gumawa ko ng paraan para magkontak ka. Ayaw ko nga sa'yo. Kasi bisyuso ka eh. What if? Iiwan ko lahat ng bisyo ko. Sasagutin mo ba ako? Maybe. Sige. Gagawin ko yan, ha? Para sa'yo. Christian. Kinsa tong ikasulti ni mo gabi, ina, nga nagtinagalog ka man. Si Alugma. Ha? Kinsang alog ba? Tagalog magod, nanguyab na ako. Unya unsa man, buutan man kaha. Naigamay nga bisyo, ma. Pero gusto ko na siya mag-usap tungod og alang na ako.
Oh, kung tanaw ni mo buotan, sugta. Nag-text na si Christian. Nagsige pangumus na singingon na ako. Ako ni pinuangag sugot, pi. Jen, totoo ba yung text mo sa akin na sinasagot mo na ako? Oh, Christian. Sinasagot na kita. Basta, promise mo lang sa akin, ha? Iwan mo lahat ng mga bisyo mo. Oo, ginawa ko na, Jen. Totoo? Yes, dahil mahal kita. Salamat, Christian. Siya nga pala, pumunta ka dito sa Bacolod. Ipapasok kitang cashier sa bago naming branch. Sure? Yes, sige na. Pumunta ka dito, ha? Sa wakas, nakita na kita ulit. Ba't ka nakatitig sa akin? Ano kasi, iba na yung forma mo ngayon, ha? Ang puti mo, tsaka maikli na yung buhok mo. Ang bagay sa'yo. Thank you. At hindi lang yan. Hindi na ako nanigarilyo. Kung gano'n, thank you, Christian. Ginawa ko to dahil sa'yo. Dahil love kita, Jenny. I love you. I love you too, Christian. Wa ko magtuong sa akong pagdidiin ni Christian. Mahigog mabaday ko niya. Tinuod ko nilang giingon nga the more you hate, the more you love. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa R&N.